Gutom man na eh. Saan kong kaon ani? Sakto. Dahil ko ito kaburan last year ni Buds Jerry. Ang ako to'y uli. Mga paraan ba para pagkaon ani. Ko ito. Ayo, Mads Jerry. Ayo, Mads. Pag-uli na ko sa kaguran, Mads. Ayo, Mads. Oh, Hindi, adyo na akong nutog din ko eh. Ano, dagan kay nanuto. Ayo, Mads Jerry. Ayo, Mads. Pag-uli na ko sa kaguran, Mads. Di ba, bilis, bilisan to kay dako. Mga sa parta. Kami, ah. Ako din uli ang kaguran, Mads, kay basin wala pa mo kabilingit, Mads ba? Isasubtan mo yan. Ako'y butang, Mads, ha? Anday na, Mads, eh. Ako, siya may ato, Mads. Ang maguli ka sa kaguran. Ang may nun, Mads, pinakainom ng pakaguli, ana, Mads. Kay murag, gidugay na mo gana, Mads. Ah, sige, Mads, salamat kay Mads, ha? Mads, oy, kay duha man na mong kaguran, Mads. Na, nakalukto na ko, Mads, oh. Mads, murag lami lagi ka na tanaw ni mo bingkigmit diha, Mads. Pero di ba jud daghana? Duha, Mads. Gutom man ako, Mads. Uy, nga wala pa ko'y kaon, Mads. Kasi pwede ko kaangkit diha, Mads. Mads, lami agod ani, Mads. Siyempre, Mads, lami. Kaya naman, si ako na ba ni Mads? Sa bangag na ako, Mads. Nagyay, nagyay. Mads, napakadangan dito, Mads. Ang daghan kay kong giluto, Mads. Usa ka baryo ito, Mads. Ay, kaon nagmayo niya, Mads. Kay, klaro kay gutom kay ka, Mads. Way ka sa inyo, Mads. Time sa Mads, ako man nagkinan Mads. A few moments later. Sige, naapa mo kay dito, Mads. Ano, Mads, salamat kay Mads, ha. Ato na ko, Mads. Mads, Mads, ha. Ato na ko, Mads. Mads, Mads, ha. Ato na ko, Mads. Buka, ang nawin ko, Marina. Eh, kita, dyan ako sunod ka dali. Usang ka. Pwede mong binigit.